Ikaw ang kalakasan namin, malalapitan at kaligayahan. Dumating man ang pagsubok, walang makapaghiwalay, walang maikang kumpara sa pag-ibig mo. Gaano kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa panig mo at sasamba sa iyo, Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang Diyos, kalakasan at kaligayahan. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa pagnan mo at sasamba sa iyo, Diyos. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang Diyos, kalakasan at kaligayahan. Gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Luluhod kami sa paanan mo at sasamba sa iyo, gaano man kalayo ang langit, pag-ibig mo'y para sa lahat. Ikaw ang Diyos, kalakasan, kaligayahan. Ikaw ang Diyos, kalakasan at kaligayahan. Ikaw ang Diyos, ang kalakasan at kaligayahan.
Kung bigo ka man ating kaibigan, takbo ng buhay mo ay may kahirapan. Mayroong nagmamahal sa'yo, ilapin mo lamang ang puso mo. Huwag kang mawawala Ng pag-asa, ang kalungkutang nadarama may lunas pa. Liwanag ay Sisikatin sa buhay mo, kaginhawaan ay iyong magtatamo. Tanging kay Jesus mo lang ito mararamdaman. Tanging kay Jesus mo lang ito mararamdaman. Ang kay Jesus lamang mayroong kalunasan. Lumapit ka. Mayong buntag sa tanan, mga kaigsunan ko, mayong buntag. Good morning to all. Magandang umaga sa ating lahat. Ang atong oras, mga igsoon, nasa 5 p.m. na. Mayong buntag diha, Sis Dinoyo. Good morning, sis. Have a blessed morning. Araw ngayon na Sabado, March 15, 2025. So, napakabilis, no? Napakabilis ang araw. Ngunit, salamat sa Ginoo kay sa matag adlaw sa itong kinabuhi. Siya nagauban. Siya nagabantay, siya nahatag kusog, siya nagahatag ug maayong panglawas sa atong matag usas kakinabuhi. Maayong buntag diha sa tanan Luzon, Visayas at Mindanao. Maayong pagsikay-sikay. Liwanag ay sisikatin sa Good morning, watching Pastor Sabri Candelario. Good morning, watching Brother Raymond Candelario. May mensahe si Sis Edith Dinoyo. Good morning. O sa mga viewers, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Amen. Good morning sa lahat, sa tanan nga nag-follow sa ating FB Live LC Candelario, sa ating mga viewers dyan, sa ating followers sa Shine FM 95.3 at sa ating Shine FM and Malabuyog, Sardinia 1.1.3. kahit gaanong kabigat, kaya niyang lunasan sa kanya mo lang ito matatagpuan. May buntag sa tanan. So mga taga-tanhan nayo, no? Mga bumulupyo sa lungsod ng atong lungsod ng Tanghay. Sa mga sityo nga sakop sa Tanghay, maayong buntag kanatong tanan. Naimensahe si Pastor Sabri Candelario. Ingon siya, maayong buntag diha Pastora. God bless everyone. Sumatag usa ug sa tanang mga followers o mga viewers Luzon, Visayas at Mindanao. Amen. May our God bless to us. Saan man tayo sulok sa mundo, even nasa ibang bansa man tayo, ang Diyos ay nasa
nagulat siya kung kita ba ay magpasalamat sa iyaha. Mabitaw mga igsoon, pinaka-importante yun sa ato nga kinabuhi. Bisan asa matapaingon mga igsoon, ayaw gyud kalimot, di gyud ta pwedeng malimot nga ining matagi nato sa buntag sayo magpasalamat kita sa atong buhi nga Dios. Unahon ginato ang mga pag-ampo, paglitok o mga pagpasalamat, paglitok o mga pagdaig diha kaniya tungod kay dako na kaayo nga panalangin nga gibuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi nga kita iyang gibantayan samtang kita natulog. Amen. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, kay laging tapat kong Maayong buntag diha, brother o sister Kanyeta Kanikula. Okay, Sis Jeline. Sis Jeline, maayong buntag. Good morning dia sis ug sa imong tibuok pamilya. Good morning sa tanan kong mga igsoon nga nakatira sa Cavite City. Sa akong mga igsoon diha sa pamilya ni Dudong Premier, pamilya ni Manong Rani, pamilya ni Manoy Nathan o pamilya ibe ni Manong Raymond, pamilya ni Manong Raymond, Manong Baling. May punta diha sa tanan sa Cavite. Kay Kuya Pipit, kay Pipit, maayong punta sa tanan ng mga pagumangkon diha sa Cavite. Ang Ginoo kanunay matuban kanabong tanan mga kaigsuonan. May buntag sa tanang mga Kristohanon, sa tanang nagtuo ug nag-ila sa atong buhay nga Dios. Nasayad ako mga igsoon, nakitang tanan nag-ilag yun o Ginoo. Amen. Kitang tanan igsoon, nag-aampo, nag-ilag yun o Ginoo. Good morning sa tanan. Good morning sa tanan nga mga kaigsuonan ko sa Ginoo. May buntang usap sa ako nga igsoon diha sa Malabuyok, Sardinia, Cebu. Kay Pastor Gideon Candelario, our station manager. May buntang diha Pastor, uban ang tibuok ng pamilya, kay Sis Dean at Sis Nurse. Good morning sa inyo, Pamilya Dinoyo. Maayong buntag kaninyong tanan. Gimingaw na gito sa inyo ha, no? Mingaw na po ko sa inyo nga mga katawa at mga pahiyo. Hallelujah. May buntag. Sa tanan ng mga co-workers, mga pastors, mga missionaries, mga evangelists, maayong buntag kaninyong tanan. Ang Ginoo kanunay magapanalangin sa matausa. Ingon, na kita nagapadayon kita sa pagpangalaga niya kaniya, nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Hindi kita niya pasabdan. Basta, ana ang pagpadayon sa pagtuo o pagkilan nato sa atong buhay ni Diyos. Isa sa mga sitwasyon mga igsoon, kinahanglan nato ilhon ang atong buhay nga Diyos. Kay siya lamang ang tagiya sa tanan. Bisan pa ang atong kinabuhi kung atong gininhawa. Takos na siya ang pagadaygon, takos na siya pasalamatan. Mga igsoon ko, bisan daghan mga pagsulay, maingontan na ay mga kalisdanan, pero mga igsoon, dili na question upang dili kita magpasalamat sa atong buhay nga Dios. Nga naman mga igsoon, itagaan kapag gininhawa, itagaan kapag hangin, nga free para iginhawa. Takos siyang daygon, takos siyang pasalamatan sa tanang panahon mga igsoon ko. May buntag diha, Ate Teresita De Leon. May buntag.
So, ang oras na to, mga igsoon ko, ay nasa 5:11 a.m. O karon mga igsoon, time to start. Salamat sa atong buhi nga Dios, unang-una. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagpantay sa ngalan sa atong halangdon nga amahan, nawa tag-iya sa ang tulong sa Dios Ginoo sa atong nga mga kinabuhi, atong Dios. Kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Sa ngalan usab sa atong station manager, sa panlamang, Pastor Gideon Candelario. Sa atong usab na pastor in charge ang pulong dito sa station FM Radio 95.3, Pastor Sapri Candelario. Kadaugan, kagikutlo sa balahan kasulatan. Mag-ampo kita sa atong buhay nga Dios. Atong itugyan ang atong unang-unang kasing-kasing diya kaniya. Ang igpagsugod sa pagpakli sa iyang mga pulong. Mag-aampo kita. Amahan namo nga langit nun, Dios nga nagbuhat sa langit o suyota. Dios nga tag-iya sa among mga kinabuhi. Dios nga walay makulang. Dios nga pundasyon sa tanang mga maayong buhat. Dios nga walay kauswanan. Dios nga makapangyarihan ug wala diyo'y imposible. Amahan, aniya kami karon nagaampo. Aniya kami karon o Dios sa matag usa sa among mga kinabuhi. Nakita mo ang tanan sa among kasuluran, sa among mga kasing-kasing, sa among mga hunang-huna. Amahan, ako nagaampo kanimo. Kung sa may lamat, kung sa may nakita nimo sa among kasuluran nga dili angayan, hugasi kami Ginoo. Lukobi kami Ginoo sa imong hamili nga dugo. Pasayloa kami kung na kami nabuhat nga dili uyon sa imong kabubuton. Gusto namo mga igso, Ginoo nga karon nga oras amo kini gihatag diya kanimo. Gusto namo Ginoo nga ikaw magakupot ka namo sa among unang kasing-kasing ug among idulong mo. Aron ang imong mga pulong mao kini amo Ginoo nga masagap. Pulong nimo nga mao'y makabag-o sa among mga kinabuhi. Pulong nimo nga mao'y magatulid sa among mga dalan. Pulong nimo nga mao'y magaiwag sa among mga alagian. Ginoo, nagkinahanglan kami sa imong pulong. Pulong nimo nga pililhon sa among mga kinabuhi. Kaya wala ang imong pulong, mahimo kaming wala kami mahimo sa mga kinabuhi. Mahimo kaming hopeless, amahan. Kung ang imong pulong dili magdikta sa among kasuluran. O bitaw, Ginoo, isakap ka nimo ang tanan. Nakita mo ang matapusa sa among mga kinabuhi, sa imong mga kanakan, Luzon, Visayas at Mindanao, even sa ubang pang mga bansa. Nasayid ako, nakita mo ang tibok kalibutan. Nasayid ako, Diyos, nga nakita mo ang matapusa sa mga kinabuhi. Itugyan na mo ang tanan, O God. Ikaw ang magdikta, ikaw mag-auna, mag-aulahi. Ikaw ang tanan sa among mga kinabuhi. Salamat, O Diyos. Magapadayon kami, Ginoo. Magatok, pakli sa imong mga pulong, makabasa sa imong mga pulong. Ikaw mag-auna sa among mga kasing-kasing muna.
salamat ugan. Salamat, salamat, salamat. Kadiha kanimo ugan. Kami may kasiguruhan. Kami may kinabuhing dayon. Salamat among amahan. Dios nga tag-iya sa among mga kinabuhi. Pinaagi sa imong bugtong anak na si Yesu Kristo. In Jesus' name, Amen. Pulong mo, kahayag ko, sa pulong mo, nalingon ko, sa pulong mo, nabago ko, ang pulong mo. May punta diha kay Brother Candelario Raymond. Ingon siya. Good morning, good morning. Good morning diha, Pastora, Pastor Sapri, o sa akong mga pag-umangkon. Maayong buntag sa tanan sa Taga-Negros. Salamat sa Ginoo. Maayong buntag sa pamilya Ilhe, sa mga pag-umangkon, sa pamilya ni Manang Maring o Manong Raymond Ilhigsay o Candelario. Salamat sa atong buhay nga Dios na kanunay nagahatag ka nato og panahon, no? Kung una-una nagyato mga igsoon adlaw-adlaw na grabe ang pagkamaayo sa atong buhay nga Dios. Kay ang kalinaw ug kahusay nagauban kanato kalipay. Karon sa himutangan ko mga igsoon ay medyo malakas ang ulan, no? So balok sa nahimutangan sa atong FM station radio 95.3 Busog ang ulan dire sa balok mga igsoon ko. Pero salamat sa Ginoo kay ang ulan isa po na nga blessing kanato mga igsoon. Ulan ug init kana ibalanse na sa Ginoo mga igsoon kay mao nay kinahanglan sa ato nga matapusa ka kinabuhi. Kung magsigig ulan o magsigig init mga igsoon dili man pod pwede, no? Oo nga maayo gid kayo ang Ginoo kay naay ulan, naay panahon sa tag-init, anya naapoy panahon sa adlaw, naapoy panahon sa gabi. Iya kung ipahumutan tanan mga igsoon kung unsa ang kinahanglan sa iyong mga anak, sa iyong mga hinimo. Di ba mga igsoon kita, we are created by the image of our God Almighty. Ang iyang pagbuhat ka nato, imahe na isusama kita kaniya. We are so blessed creation, no? O nga, anak pa lang mga igsoon ko, dako na kayong atong pagpasalamat sa atong buhay nga Dios. Wala na kitay laing rason pa nga dita mo ila kaniya nga naman kung lagtaon lang ang atong imahe sa atong kabuuhan, di ba? Ang atong mata, ang atong ilong, ang atong bibig, ang atong tainga, ang atong ulo. Kung lagtaon na nato mga igsoon, nindot ang pag-design sa atong buhay nga Dios, no? Ana pa lang mga igsoon, dako na kayo pagpasalamat nato sa Ginoo. Dili kita magpadala, no? Sa mga negatively. Kaya nga, sa ato nga kinabuhi mga igsoon, kinahanglan, no? Mo-achieve lang tayo, mo-accept lang tayo sa mga mabubuting gawa,
mabubuting payo, mabubuti nga mga pamaraan o pagsabot mga igsoon. Kung naamay mo mulhong mga negative, ayaw pag-intekti niya anak, kaya ka na usa ka pamaagi sa kaaway aron dili ta makapasalamat sa atong buhi nga Dios. Let's go. Okay, so oras natin is 5:20 po. Mga igsoon, kung naano mga Biblia diha, ato pa ng andam-andamon sa atong mga panimalay na side ko na naatay mga Biblia. Ato pa ng andam-andamon kay mao man ay atong tukay karaw mga oras sa mga igsoon. Isabay, malipayon, ini nga adlaw. Amen, malipayon. Kinahanglan mo achieve ta mga igsoon, malipayon. Ayaw pag-achieve o mga dili mingon nga di ko malipayon kay ni mata ko agi ko'y kwarta. Ni mata ko purag naa sa una-una ang mga problema dili. Mao bitaw mga igsoon, payo ang pulong sa Ginoo. Nga dili mata mo unahon gid siya. Unahon siya, mag-angko ta. No, magpasalamat, magdaig ta sa atong buhay nga Dios. Ano nga atong mga una ma-refresh, mapalitan ang mga negative nga nipasok ni ine. Kinahanglan i-refresh nato ni sa pulong sa Ginoo ug sa mga pag-ampo ug sa mga pagdaig diha kaniya. Okay, so maayong buntag diha, brother Pap Gilon. Ingon si brother Pap Gilon, maayong buntag pastora. Maayong buntag diha, brother. Uban ang imong tibok pamilya. Ang Ginoo magapanalangin, mag-uban sa inyong tibok pamilya. Abi niyo mga igsoon, ang pamilya mga igsoon, usa ka na karigalo sa atong buhay nga Dios. Nakahinumdum ka mo? Katong pagbuhat niya kay Adan. Nakita niya, kinahanglan ni Adan, bisan ningon siya. Nga, Adan, ihatag ko kanimo ang pagdumalas sa tibuok ni ining mga kahayupan, no? Pero dili nakita sa Dios nga si Adan masaya, no? Nga kauban niya mga hayupan ra. Mao bitaw nga nagdesisyon ang Dios na patulugin si Adan o iyang buhaan o tadyang, no, sa tagiliran o paghimon nga babae ug mao kana si Iba. Ug diha mga igsoon, nakita niya ang nalipay si Adan nga naa siya kauban nga pareha usab niya. Kana mga igsoon, isang kana nga una nato nga ang Dios dili gid gusto nga mag-inusara ta. Mao bitaw ang pamilya ay maayong regalo na gihatag sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Naatay inahan, naatay amahan, naay mga anak. Isa sa mga regalo na gihatag sa Ginoo. Unya kay kung mayong tagikan sa Ginoo, sa atong pagabuhaton, ang pinga nato, mahalon, atong buhaton ang tanan nga kamaayo, no? Kaya, yes, di man maiwasan mga igsoon na ang mag-asawa, babae lalaki na ang maging panahon na may pagtunggali ba, balik-balik sa istorya, no? Pero, kinahanglan, ipagtigbabaw nato ang gugma sa Dios. Patigbabaw nato, una-una nato, na ang atong pamilya ay pinaka-the best na regalo sa atong kinabuhi. O ang pagbuot sa Ginoo, ang gusto niya, magmalipayon. Dili ka gubot. Amen po ba? Maubitaw nga kinahanglan na kita mismo naaputay pagsamita. Naatay
paghunahuna o pag-manage kung saan atong mga batasan. Naamang gutay mga batasan mga igsoon, nga naman. Di ka na biyata sa sinful nature, no? Di ka na biyata sa unod. Bunga na biyata sa unod. Dili biyata bunga sa espiritu. Although, by the grace of God, no? Tungod kay na ang grasya sa Diyos, ang pulong niya, no? Ang iyang gugma, sa diha nga kita mo ilakan niya, na siyang atong Diyos, o manluluwas, o wala na ilain, o kita andam nga musunod kaniya mga igsoon, no? Anaa, ihatag kaniya ang banal na espiritu nga mao nagdikta sa itong kinabuhi. Mabitaw, nga malikayan nato ang pagbuhat sa dautan. O mabuhat nato ang maayo o yun sa kabubuton sa atong buhay nga Dios. Kung ang atong pamilya magmalinawon, magmalipayon na ang pagsinabtanay, na ang pagpailubay, na ang pagpasailuay, no? Nagay usahay nga. Na magkamali kita, di mga kita perfecto, di ba? Pero ang pulong sa Ginoo nagingon nga kinahanglan na atay pagsinabtanay, no? Na atay pagsamitan. Kung kita nasayop, mga ayat pa sa ilo. Di ta magpagahay, mga igsoon. Kay abi ninyo, ang pagpangay pa sa ilo mao'y pagdaog. Pagpangay pa sa ilo, pagpaubos, mao'y pagdaog na. Dili na kaingon nga ay daog, daogid siya. Dili oy. Unsa man gihimo ni Jesus? Nakipaggubat ba siya? Wala. Si Jesus mismo. Unsa may ang gibuhat? Nagpailog siya. Isa siya namatay, giunsa mo siya sa mga tao. No? Grabe. Ang iyang mga kasakit nangto lansang sa cross ng Kalbaryo. Unsa gihimo ni Jesus? Unsa gingon? Ama, patawarin mo sila. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Wala siya. Walay ingon na. Wala. Dili siya mugante. Bukos. Ingon pa siya sa iyang amahan. Ama, patawarin mo sila. Hindi nila alam ang ilang ginagawa. No? Mabitaw. Namututok ka kung unsa ang kasuguan o karakteristik ni Jesus Christ para ato ning pagmuni-munihan ug atong ihangyo sa buhay nga Dios nga magmanifest sa ato nga kinabuhi. Aron, no? Masubayan nato ang iyang katuyuan. Kanya, maangkon nato unsa man, maangkon ang mga panalangin. Maangkon nato ang kinabuhing walay katapusan. Mga igsoon, maura man ay atong buhaton. Ang pagpasalamat, ang pag-ila, ang pagsunod sa iyang sugo, o pagtuman sa iyang kabubuton, mga igsoon ko. Huwag dinain. Ha? I-apply nato sa atong mga kinabuhi. I-apply nato dito sa atong mga batasan, no? Sa atong mga prinsipyo. Yes, naa. Pero kailangan mga igsoon, itutok nato sa Dios, sa Panginoon, unsa ang iyang mga gibuhat ining kalibutan. Aron, no? Masubay nato. Siya ang atong modelo. Atong mga characters, sa atong mga pamatasan. Siya ang atong imodelo. Siya ang atong isalamin. No? Aron, makaya nato nga ang atong sariling pride. No? Maibaba nato na. Nya, ningon ang pulong sa Ginoo. Isipa nga sila, dako pa kay kanimo. Kaya ba nato na buhaton mga igsoon? No? Mao man ay ingon sa pulong sa Ginoo. Pagpaubos, isipa nga sila dako, diha kanimo labaw pa sila kanimo. Kana mga igsoon mo na gusto sa Ginoo. Kung makita na sa Ginoo sa atong mga kasing-kasing mga igsoon, sigurado buo niya ang iya mga panalangin sa imong mga kinabuhi. Dili kaniya pasabda. Kay nakita niya nga imong gisunod ang iyang pagkamodelo, ang iyang pagkadios. Gisunod
sunod nimo nga bisan tuod na atay sariling prinsipyo natay sariling ugali wala nato itaas kundi gipagpakumbaba nato. Amen. Ingon man ang pulong sa Ginoo ang magkaubos iya kining itaas. So bahala na ang Dios, no? Kung itaas mata o ibaba naapon ang atong pagdawat dili ko ta mag-umao oy. Ingon ko ta nga maayo ko batasan Ginoo itaas ko oy ay dili oy. Kinahanglan di ta magbuot si Ginoo. Mudawat ta. Ha? Mudawat ta unsa iyang kaluuban, unsa iyang katuyuan, no? Basta ato naging buhaton ang pagpaubos. Ang pagkamaayo. No? Mao na ginatong buhaton, di na ta magsigpakapin pa. No? Di ka magbagulpon. Dili ka dapat mapagod pagbuhat sa maayo. No? Aron siguro ta mga igsoon nga kayutan ta sa atong buhi nga Dios. Amen. Kay si Jesus kanato nagauban pulihan tagdalipay ang atong pagbangutan. Ayan, may mensahe si Brother Judon. Ato ni pasahon, ato ni tagapagtagad. Salamat Brother Judon sa imo nga mensahe. Okay, i-type niya sa touchscreen. Kay si Jesus kanato nagauban. Ingon siya dire sa 1 Pedro 3 verse 12. Ingon siya, no? Sa sulat ni Apostol Pedro. Ingon dire, kay ang kasulatan nag-ingon, ang buot mo pang mulos, mo pang himulos sa kinabuhi o nangandoy o mga adlaw malipayon. Kinahanglan dili na magsultig daotan. Amen. O dili na mamakak. Sa 11, kinahanglan likayan niya ang daotan o buhaton ang matarong. Kinahanglan nga pangitaw niya ang pakigdait o paningkamutan niya ang pagkabot niini. Kay ang Ginoo nagtan-aw sumatarong o kanunay na mati sa ilang mga pag-ampo. Apantalikdan niya kadtong nabuhat og daotan. Amen. Klaro kayong pulong sa Ginoo mga igsoon. Klaro kayo, bisag di na-explain. Basahon na nato, no? Sa 1 Pedro chapter 3 verse 10 to 12. Mayroon kang Biblia dyan. Basahan na mga igsoon. Paklian na karon. Kaya na-mensahe ang Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Klaro kayo mga igsoon. Kinahanglan di kaya na nato ang daotan. Ubuhato nato ang matarong. Ngayon, kung may problema ka, Salamat diha, Brother Pops Jilong. Purihin ang Diyos sa imong nga kinabuhi. Salamat sa pag-share. Okay, my message, this is Eden Dinoyo. Sis, I miss you so much. Salamat sa isa sa mubo nga panahon na nagkauban ta diha sa Cebu, pero nakita nako ang gugma nga gikan sa Ginoo. Salamat. Purihin ang Dios sa inyong mga kinabuhi. Ingon si Sis Eden, good morning dia pastora ug sa mga viewers, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Amen, amen. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Okay, so ang oras nato ay 5:36 na ng umaga. So, ato na ta mga igsoon sa paghimay-himay sa pulong sa Ginoo nga masulat o mabasa diri sa Matthew chapter 5 verse 3 to 12. Kani mga igsoon mismo si Jesus ini. Si Jesus mismo ini na nag-istorya
istorya mga igsoon, si Jesus mismo ini. Gikan kani-kaniya. Mao ni iyang giingon kinsa katong mga bulahan. Makita nato kung kinsa katong mga bulahan kung kahimutan sa iyang kinabuhi, sa iyang atubangan, kahimutan ta. Mga igsoon, ato ni pagkabasahon kung nausap kini sa Lucas 6 verse 20 to 23. No? Mao kini gi-explain sa atong Panginoong Hesus. Kinsa katong mga tao nga bulahan. Gusto ba ta mga igsoon nga ingnon tang tao nga bulahan? No? Gusto ba nato nga adto ta masakop sa mga tao nga bulahan? Amen? Panlimbasugan ta ang pagtuota nga diligayon kita mga tumba. Kung kumaluya kaya katingala ang kulang ang mabasto ka. Hinulsulan ang tanang kalapas sa dili mong pagbalikan. Ang tanang kahilayan pagbantay lang sa tanang kalautan ang salang kita magkauban. Kalibutan nga gikuyan na. Okay mga igsoon, magapalayon kita sa atong pagbasa sa pulong sa Ginoo. Uspon ko mga igsoon, ang pulong sa Ginoo nga atong pagkabasahon karon o atong pagahimay-mayon ay aniya kani mabasa sa Matthew 5 verse 3 to 12. Ato kaning pisaon mga igsoon, verse to verse. Even sa atong pagbasa mga igsoon, makita na nato, no? Kung unsa ang mensahe sa atong Panginoong Hesus. Kaingon diri sa verse 3, kaingon diri mga igsoon, bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang nga espirituhanon kay maangkon nila ang paghari sa Dios. Unsa may buot ipasabot ni ini ni Jesus. Naniingon man siya, bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang nga espirituhanon. Mga igsoon, mao kini ang explain ini. Gusto sa Ginoo nga mangandoy ta niya. Gusto sa Ginoo nga makita niya sa ato nga kinabuhi nga naatay desire sa ato nga kasing-kasing sa iyang mga pulong. Kaya ang mga pulong niya mga igsoon may pagkaon sa atong espirituhanon, no? Espirituhanon na kinabuhi. Kaningon man siya bulahan ang miila nga sila kabos sa mga butang sa espirituhanon. Kung may utang kabos na kinahanglan. Kita mo ba mga igsoon na kinahanglan sa espirituhanon nga pagkaon? Mao ni gipaabot ni Jesus nga bulahan katong miila, no? Miila ta nga nakinahanglan ta sa iyang pulong sa pagkaon sa atong espirituhanon. Kinahanglan nga naatay pag-desire, naatay pagpangandoy. Atong panganduyon ang iyang mga pulong. Atong panganduyon ang iyang presensya. Gusto man God sa Ginoo nga muduol ta niya. Muilata niya. Muilita niya nga kita ug wala siya, wala ang iyang pulong, wala ang iyang pagdikta sa atoa, we are empty. Wala tay laman, wala tay lakas. Mao bitaw giingon nga bulahan ang miilang nga sila kabos. Kabos, meaning to say, ang atong kinabuhi. Ug wala ang Ginoo, wala ang iyang pulong, kabos gyud ka. Nganuman, di man ato mabuhat ang maayong mga butang nga nga maoy maghatod ka nato mga panalangin.
Kung sa may atong buhaton mga igsoon, muduong ta sa Ginoo. Uban ang pagpaubos, uban ang pagpangandoy. Nga kita, iyang tagbawon, o iyang diyahan, pinaagi sa iyong mga pulong. Mo ilagit na makabus, nga naman. Kana, ibig sabihin na atay pagpaubos, na atay pagpangandoy sa atong buhay nga Dios, sa iyong mga pulong. Kaya we are empty. Kung wala Diyon ang pulong sa Ginoo, wala Diyon ang dikta na sa banal na Espiritu, we are empty. Di nato mabuhat ang maayong mga butang. Bisan gani sa atong isig katawo, di ta kapasaylo, di ta kapailog, no? Na ay away, tukod ta, magsigit pa ta, labot-labot dito, no? Kunya, kana, iluhon man ang kabos sa gingharian sa langit. Nagtuo ba ang mga igsoon nga, kung ang atong pagkinabuhi ni kalibutan na, sige tag isig-isig, isog ta kayo, taas ta kayo, sa atong nga kinabuhi, nagtuo ta nga, ang ayan ta sa gingharian sa langit, ilan na mga igsoon nga kabos sa gingharian sa langit. Nga naman, ang gusto sa Dios kanang mapaubsan no ni ila na siya walay mahimo sa iyang kinabuhi kung wala ang Dios. Kung ni ila usab na siya mismo, even ang uban, iya pa ng gihunang-huna nga mas labaw pang uban siya nga kinabuhi. Meaning to say, wala ang paghambog, no? Na ang pagpaubos. Mao ka na'y labing dako sa gingharian sa langit. Kung dili man po mangusap ang Dios, dili man mo hatag og mensahe ka nato, kung di ta magpaubos. Kung kita gahi gyud kaayo ba na gid ka yung prinsipyo ginato nga atuan yung kaugalingon ba? Kaya may gitang magpataas. Saan manana pagayod sa Ginoo sa atong mga kinabuhi, no? Nagauna-una man ta. Mao nga kinahanglan. Ilho nato ang atong kinabuhi kabos. Kung wala ang Ginoo, kung wala ang iyang mga pulong, mo na ibig sabihin na mga igsoon. Og ningon sa diri sa verse 4, bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios. Ang Ginoo mga igsoon kabalo na unsay atong naramdaman. Nakabalo na ang Diyos. Nakabalo na siya sa atong kinasuluran. Kabalo na siya nga witness ta sa emosyonal, no? Maabot ang mga problema, mag-emosyon ta dayon. Saan man nato niya na pag recover. Saan man nato na madaog nato ang emosyonal. Atong yang ampo sa Ginoo. Yang yun nato sa Ginoo. Ginoo, kani akong batasan ba nga muhilak dayon, niya mukuan dayon, magluo dayon ba? Ako ni pakuha ni mo Ginoo, tabangi ko, magpaubos ka. No? Muhangyo ta si Ginoo. Walay gusto sa Ginoo. Walay gingon, bulahan ang nagsubo. Kay lipayon sila sa Dios. Bulahan. Kung sila sa ilang pagsubo, mudol sa atong buhay nga Dios. Amen? Pero kung nagsubo ta mga igsoon, di ta mo dool, sige no, ay di kita mabulahan. Kinahanglan, na mo dool, di ka kaniya. Amen? Ako ngayon ay masaya. Naingon lang sa diri sa verse 5, bulahan ang mapaubsanon kay Mila, no? Maila ang tibuok yuta, no? Nindot gyud kaayo, no? Nindot gyud kaayo ang Ginoo gyud gusto man gyud sa atong mga kinabuhi. Wala ita magpaubos. Si Kristo lang ang buhay ko. Sa gikaingon ko na kanina mga igsoon, kung atong isintro ang atong nga kinabuhi, kung unsa si Jesus, mabuhat na ko. Kasi Jesus, nagpaubos man yun hangtod sa iyang kamatayon. Ang mga tao nga nagtamas-tamas kaniya, ihangyo pa niya ang amahan nga pasaylo sila.
wala sila masayod sa ilang gipamuhat. Pero siya nag-antos na sa cross. Ang aking mga kamay. Nganong gibuhat man ni Jesus para atong sumbanan. Tunay siyang Atong sumbanan, samtang nabubuhay pa tayo ni kalibutan na. sa ipalakpak natin ang ating mga kamay. Umawit sa Diyos ng may tagumpay, sapagkat tunay siyang kahanga-hanga. Naingon bitaw sa Mateo, no? Mateo chapter 4 verse 32. Ningon dire, Ng papuri sa Diyos. pagkaloy anay kamo, no? Pagkaloy anay hinuon kamo. O pagbaton sa malungong kasing-kasing. Alang sa usap-usap. O pag pinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Dios diha kan Kristo. Amen. No? Unay gingon siya, nga bulahan, no? Bulahan, katong mapaubsanon. Kaya kung mapaubsanon ka mga Ekson, ikaw ba'y na una-una pa nga pasaylo? Umawit ng papuri, Nakasulay ka mo ng mga Ekson? umawit ng papuri sa Diyos. Nga bisan, makaingutas yan nakasala, pero kita pa'y daw una-una pasaylo? Unay gusto sa Ginoo? Nga, kita magpaubos pirme. Kanya kita man ang Diyos ni Ana. Siya biya, Diyos sa pagigugma o Diyos sa hostesya. Siya na bahala. Na? Magagawa natin ang lahat parang harap sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di Okay. gagawa, di Dito na ta sa isa. At kung tayo'y verse 6. Ningon dire. iwag sinabi, Bulahan, katong naningkamot, pagtuman sa kabubuton sa Diyos. Kay tagbawon niya sila. ikaw, ako, tayong lahat Sa may pasabot ni mga Igsoon. tayong lahat anak ng Diyos, tayong lahat Gusto na sa atong Ginoo. sasaya Na naatay pagbuhat. sa Naatay pagbuhat. ulan ng dagat, sasayaw-sayaw. Isip nga atong gila ang atong buhinga Diyos. Sayaw-sayaw katulad Natay pagbuhat sa iyong mga pulong. Natay pagsunod sa iyong mga pulong, mga Igsoon. ikaw, Kung makita kini sa atong mga kinabuhi. Naa ang application. No? anak ng Diyos, tayong lahat Bulahan katong naningkamot. Naay pagpaningkamot. Sama ko niya na nga sayaw-sayaw musimba ta. Mugahin magita og oras, di ba? Maningkamot ta nga matatag sa iyo, makakaon og sa iyo kay mo ato tag simbahan para makig-uban ta sa atong mga kaigsuna sa pagdaig sa atong buhay nga Dios. Mo ni example ini nga naatay pagpaningkamot, naatay panahon, paghatag panahon, pagpamati sa iyang pulong, no? Naay paghatag natong panahon, pagpasa sa iyang mga pulong, o paghatag o panahon para pasalamatan siya o daigon. Muni, ibig sabihin ni mga Igsoon, bulahan katong naningkamot, magtuman sa kabubuton sa Dios. Kay tagbawon sila. Ang kabubuton sa Dios, na ang gugma mga Igsoon, di nato nakalimtan, sugo na sa Ginoo, gugmaon natong atong Dios. O ang atong isig katawo, meaning to si mga Igsoon, no? Natay pag ila, tanan nga maayo, atong buhaton. Kaya gani bunga kini, sa gugma sa Diyos. Dili man kung maila mga Igsoon nga kita naning kamot pero bisan panahon sa panimbahon miingon ra ta ay di sa ako musimba manglabas ako. Kinahanglan man gyud mga Igsoon makita man gyud. Nga nakita gibuhaton. Ingon nga gigugma ta si Ginoo, ingon nga kita mga niluwas niya. Amen. Mo na yung bulahan katong naning kamot, no? Bulahan katong naning kamot, pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay ang Dios, no? Tagbawon
niya siya. Okay? Sa verse 7, sa may gingon dire. Gani mga igsoon, sa verse 6, naanay reference. Atong pagkabasahon sa 1 Corinthians 15:58, nagingon dire mga igsoon, do sa mga minahal kung kaigsuonan, tindog kamo. Malig-on o dili matarong, pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo. Kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang purihin ang Dios sa iyang mga pulo. Dili makawang mga igsoon kung natay buhaton para sa atong buhi nga Dios, mugahitag oras. Dili gina makawang. Counted na niya mga igsoon. Iya nang i-count kung sa imong gibuhat para kaniya. Unya, sa matag buhat nato nga para kaniya, mahimuot siya, mga igsoon, unsa may ang buhaton. Siyempre, dili ka niya pasagda. Kita niya pasagda. Anaa siya kanunay, nagabantay ka nato. Nagahatag pabor. Nagahatag sa tanan nato ng mga panginahanglan. O kanunay nga magapaminaw sa atong mga pagtuwa. Nga naman, nakita man niya nga naaputay pagsamitan, natay pagpaningkamot, natay pagtindog sa iyaha, pagtindog sa iyang pulong, pagparog, pagkugi. O kana, dili man na labay kawang sa atong buhi nga Dios, sa kagamay nga atong mabuhat, kana counted na sa iya nga atubangan. So, mauray atong buhaton. Sundo nato ang iyang sugo, sundo nato ang iyang kung sa may iyang will, no? Sa ato nga kinabuhi. Nasayad kita mga igsoon, ang iyang kaluuban, ang iyang will, no? Ay para sa ato nga ikabubuti. Ikabubuti ba? No? Para kita maani nato ang maayo. Dili ta mapahamak mga igsoon. Okay? Maayong buntag diya. Sis Lainey, Pastora Imagine, at Ma'am Milagros. Good morning sa inyong tanan diha. So ang atong text, kung di kayo nakasunod, mabasa kini mga igsoon sa Mateo chapter 5 verse 3 to 12. Kini mismo si Jesus namulong nini, no? Nga kinsa katong mga taong bulahan. Kinsa katong mga tao nga iyang gikahimutan samtang na kinabuhi pa ining kalibutan. Ningon sa diri sa 7, no? Bulahan ang maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Refer itong mga igsoon sa atong mga batasan nga kinahanglan na agitay pagkaluoy, no? Nagani kikitata nga puro angay tabangan unya naputay katabang sa grasya sa Ginoo. Di ta magduha-duha pagtabang, no? Kay ang Dios nakakita niya na ug dili kini labay kawang sa iya ha. Mao man gina importante mga igsoon na nasayod kita nga atong mga gibuhat, no? Nagbuhat kita sa kabubuton sa Dios. Tanang mga buhat nga maayo ay gikan sa Dios. Pero ang mga buhat nga dili maayo, nga ikadaot sa atong isig katawo kana dili ginagikan sa Dios. Sigurado gina, klaro kay na mga igsoon, no? Nya mag-refer man na sa atong mga batasan, sa atong mga prinsipyo, no? Kinahanglan nga atong batasan, atong prinsipyo ato ni pabag-o sa Ginoo. Ginoo na magikay ugali kaniadto ra nga kuan gyud ang bugiro, no? Na ako'y ugali kaniadto nga di ko magpatalo og prinsipyo. Mga igsoon ato na ihangad sa Ginoo kay di gina kabubuton sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga magpaugsanon ta. Ingon man gani siya nga isipa sila nga labaw pa kanimo. Una iyang istorya mga igsoon. Mabuhat nato na sa tabang sa Ginoo nga naman. Nagtamod man ta sa iya nga pulong.
Nagtamon man sa siyang mga saad ug ang tao nga mosunod sa iya nga mga pulong o mga katuruan, mga karakteristik ni Jesus ay panalanginan mala niya. Di magina niya biyaan, di giniya pasabdan mga igsoon. Makakaon ginag 3 times a day. Salamat sa atong buhay nga Dios. Naingon usab diri mga igsoon sa verse 8. Ulahan ang putli o kasing-kasing. Kay, no? Makakita sila sa Dios. Tinuod ka na mga igsoon. Nya kisa may nagdala sa atong kasing-kasing. Kita biya, di ba? Nabi natin sa atong kasuluran. Kinahanglan mga igsoon atong kasing-kasing, atong ning ablihan. Atong ning ablihan nga madinawaton kini sa pulong sa Dios. Nga usahay maigo ta kay naa po sa atong batasan. Ngano maigo man ta kay gusto sa Ginoo nga ma-heal ta, maayo ta. Sama anang matutag doktor. No? Natay giinda, natay gipamatay sa atong lawas. Ug dili na maigo sa gamot mga igsoon, di man na maayo. Kita mausab igsoon. Kung naay maigo sa ato, dili ta musuko. Kundi mudawat ta. Mudawat ta. Kay mao man kaayuhan, maayo ta ana. No? Unya mabuhat na tong kabubuton sa Ginoo nya, panalanginan ta si Ginoo. Asa man ta ana? Kanang dili ta mo dawat, dili ta magpa-review sa pulong sa Ginoo, dili ta magpabag-o. O kanang mudawat ta aron panalanginan ta sa Ginoo. Ato ta sa pagdawat. Amen? Nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay, di ba? Kay bulahan man ang putli o kasing-kasing. Kaya nga itong mga kasing-kasing mga igsoon, napuno sa pagmahay, napuno sa pagdumot. Ay mga igsoon, wag mahimo. Muna giingon nga, ipaputli ang atong kasing-kasing. Ipaabli nato sa atong buhay nga Dios. Nga andam, nga ang Ginoo, no? Makapasok sa atong mga kasing-kasing yung pulong. Ang banal na Espiritu may magdumala sa atong kinasuluran. Kaya ka na mga igsoon, sigurado nga di kita malakansi. Di kita malakansi mga igsoon, nya kauban pa nato ang Ginoo. No? This is it. Okay, so nasa verse 9 na po ta mga igsoon. Ingon dire, bulahan ang naningkamot nga managdait ang tanang tao kaisipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Ningon siya sa verse 9, bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan kaisipon sila sa Dios nga iyang mga anak. Kaning ibig sabihin ni mga igsoon, kanang tao ba nga dili mo create of trouble? Mo create tinuon of peace? Mo na ibig sabihin ni ini, kaniingon man siya nga bulahan ang naningkamot, no? Nga managdait. Naningkamot siya nasa buhaton para sa iyang isigkatao para mahusay sila. Baga sabihin nga natin nga kanang tig-advise siya, na? Naningkamot siya nga ma-advisean, mapayuhan ang iyang mga isigkatao nga mauli sa usap-usap. Mao na ibig sabihin, no? Naningkamot siya nga managdait ang katawhan, dili yung tao nga mao hinuoy tinugdan sa trubol, kundi tinugdan hinuon sa kalina, no? Bulahan di ay katong mga tao nga dili palauay, dili maoy nagsimula sa trubol, bulahan di ay mao kung naamatas atong kinabuhi karon, ato na nang alison ihangyo na to sa Ginoo, buhaan ni oy. Di man din maayo. Di man din ko mabulahan ani nga magsige ko
kay itong trouble sa akong isikatawo. Ang ingon man na imong salita, imong pulong, nga bulahan katong naning kamot, nga managdait ang tanang tawo. Sumining to si, naaniya ang pag-advise, naaniya ang iyang tabangan ng iyang isikatawo aron magkauli sa maayong kabubutong. Dili katong ingon nga, muduol ang tao kanimo, kay magpa-advise, imo na minong saksakan og dili maayo. No? Maingon naman ninong, maingon, halimbawa, mag-asawa, na naay personal na problema, mo, doon kanimo, maingon na ninong ka, bulagi ko na, ay, dili na mao, kung dili, atong paminaw ng usag-usa sa ilaha, atong paningkamutan, na sila magkabalit ang ilang mahing kabubuton, muna gingon dire, sa verse 9, bulahan, amen, bulahan. Nengono sa dito sa verse 10, no? Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan kamo kung biyay-biyayon ug daog-daogon sa mga tao. Butang-butangan sa tanang matang sa lautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo. Kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Mga igsoon ko, ang kaaway ko na to mga igsoon, mugamit maguna sila mga igsoon o tawarasan. No? Pero gusto ba nato magamiton ta sa away? Ayaw gimo pagsugot mga igsoon, kay maalaot ra kita. No? Ato din pilion nga ang atong masunod ang kabubuton sa Ginoo ang kamaayo. Kay bulahan kita. No? Bisan lutoson ta sa atong pagsulti sa kamatuoran, pagpasa sa iyang apulong, mutindo kita sa kamatuoran, mo rebuke ta kay ang atong kaugalingon dito mga igsoon, ako ginang prangka sa inyo mga igsoon. Samtang nag-istorya ko diri mga igsoon, ang akong kinasuluran mo giunang girebuke. Mo giunang giayos. No? Akong mga batasan, akong mga kinasuluran, mo giunang girebuke sa Ginoo. No? Kaya di ta kahimutan ni ana. No? Di ta kahimutan ni ana kung sa matag istorya sa empulong, kung kita mismo buta magbago. Kaya ito lang gilug-ulugan ang atong kaugalingon mga igsoon. Himo ra ta nakambugiro nga wala sa buhat. Dili maayo. Kinahanglan nga kita mismo sa atong mga kaugalingon mga igsoon, ato na nang nadawat, ato na nang nalimpyuhan, pinaagi, no? Sa pulong sa Ginoo. Kay ato naman ang gisurindir ang atong kinabuhi kaniya. Ug unsa gyud ang tinuod sa Biblia, ato ginang pagabarugan, di kita mag-compromise o sa may mga pagtulunan sa Biblia, no? Si Jesus mismo, naigitudlo di ano, mag-start sa Matthew chapter 3 to chapter 7, na diha mga pagtulunan ni Jesus, na pulo ka pagtulunan, no? Unya man natong basahon, ato nang i-evaluate sa atong mga kasing-kasing, sa atong kinabuhi, naaba din ako. Oh, naaba din ako. Aron mahimutan Ginoo sa mga kinabuhi, aron makadtuig kog langit. Amen. Dilo mga igso, ang atong kinabuhi ni kalibutan na di man ta magpaisi-isi. Di ta magpaguyogoy sa mga tradisyon o sa mga ingon nila ay suno-suno ra ta kay maupunay uso-uso, dili. Ayaw pagsugot sa uso-uso. Sugot tinon kung nagsunog ta sa pulong sa Ginoo. Ay musugot ra tag uso-uso. Nya ninyiram na ang kalibutan na, nya maadto nya tag impierno. Luoy ta kayo mga igsoon. Ha? Ato gyud paningkamutan nga ang atong masunod ang mga pulong sa Ginoo at iyang mga pagtulunan nga makalangit. Yang makalangit ng mga pagtulunan kay nag-rebuke na gina sa mga buhat nga para sa mga dito lang sa lupa. Na? Ang mga buhat diri sa lupa. Masayo na siguro niya na. Nga dili maayo sa tubangan sa Ginoo. Bisag tira na ako na istorya. Nasayo ni mo ana.
tanang mga bad, tanang dili maayo. Ato nang pahugasan sa Ginoo, ato nang ilabay. Ug ato nga pagasugdan. Ug sunod, no? Ang iyang kabubuton, pagbuhat nini, no? Pag-apply sa ato nga kinabuhi. Kaya makita man ang mga igsoon sa ato nga mga batasan. Ha? Saan ato saan nato makita man na mga igsoon kung saan nato pag-apply sa ato nga kinabuhi, makita man na sa bunga. Dili mo kita makatago sa Ginoo. Kasing-kasing pa lang, una-una pa lang, kabalo na siya. Sa mo to, makasala ta. Dili kita mo tamod, di kita magpabag-o, no? O bitaw, ato ginahinungduman mga igsoon. Para masulod nato ang tanan mga igsoon. Gawin natin ihemplo si Jesus. Nag-unsa man siya ni kalibutan na? Nagpanghambog ba siya? Ha? Di ba wala? Wagi ko'y mabasa sa tibuok Biblia, no? Gikan sa Old and New Testament, kung usang kinabuhi ni Jesus, nga na siya panghambog, na siya batasan nga dilimay. Wala yun mga igsoon. Puro siya katudlo. Maayong mga pamatasan, pagpaubos. Mawag na iya gitudlo mga igsoon. Kaya kita hinoon ng mga taura. Kita hinoon una-una. No? Dili maayo. Ano una-unaon nga daw pa si Jesus? No? Siya pa nga unta nga. Gamahanan siya o Diyos siya. Siya ang nagbuhat sa tanan. Pero nga nung nakuha man niya nga magpaubsanon hangtod sa iyong kamatayon. Kaya gusto niya nga kita mismo maupoy atong sundon kung unsa siya. Amen? Kaya maumanay gusto. Maumanay ticket na to maadto taging harian sa langit. So, ang oras na to mga igsoon, nasa 6 na. So, di nila siguro ko ito. Di lang ko mo langkit o mga iba pang mga supporters. Kaya na po ko ay atoon mga igsoon. So, oras naman, 6. Pero, akong gamyo kaninyo, mabasaha ang Biblia. Kung sa atong istorya karon basaha kani. O, kaning kamote, nga ato kaning iduol sa Ginoo, mamasabta nato ang tanan. I-open nato ang atong heart. I-open nato ang atong heart. Na ay mga batasan na apa nato, willing ta nga atong biyaan. No? Kaya ang tinuon nga pagpangayog pasaydo, no? Pagpanghinlo sa atong kaugalingon, ay kanang willing ta mo talikod sa atong mga kasalanan, sa atong pagkadumi, no? Willing ta mo biya sa mga kasalanan nga kaniadto, no? Dili man po ta bag-uhon sa Ginoo kung wa tay willing. Sarado ang atong puso. Ikuan biyata sa Ginoo, gitagaan biyata og free will. Kaya mga igsoon, di kinato nakalimtan nga sa iyang free will na ang gugma, pero naamos din siya. Sa una niya pag-adto, o pag-ari din niya sa kalibutan, na puro siya gugma. Pagbalik niya mga igsoon, stay siya naman siya. Di naman siya usok o magdusa sa cross para kita luwason uli. Kundi, muatubang taniya. Di unsa na to, pag-apply ang iyang kasuguan. Diyon sa nato pag-apply ang iyang kinabuhi kung nakita nato, giunsa nato, no? Kung nagsunod pa ta sa iyaha, wala. Kanya, ang mga nagsunod kaniya mga igsoon, mamayang gantihan o papuyon sa langit nga walay katapusan. Langit nga walay kasakit. Kung maingotan dire mga igsoon, kalayo, kaayo. Dire mga igsoon sa ining kalibutan na, daghan na ato mga naantos na mga sitwasyon sa kinabuhi. Pero kung adto tag langit mga igsoon, wa nagay pag-antos, wa nay pagluha. Nya gusto tang atong langit. Kay requirements man na ang atong mga buhat makita nga angayan tang atong langit. No? Di pwede. Nalabuhat ra ta dire og dili maayo o mga kasalanan yung adto tag langit dili oy. Lalo kayo ang pulong sa Ginoo, mao bitaw nga submission ni Jesus Christ hangtod sa iyang kamatayan.
sige rin siya parimain. No, sige rin siya parimain. Na kinahanglan, mubarog ka mo. Magmalig-on ka mo sa inyong pagtuo. Bisan sa mga sitwasyon na inyong maagian, barog, nga lig-on, barugi, ang kamaturan. Ha? Ayaw padalaan ng hulog sa kaaway, oy. Kaya ka na ko itong kaaway, God. Gusto mo na siya nga, muapil po ta sa iya, pag nunod dito sa imperno. Ay di, puta mo payag, oy. Dili. Kinahanglan, mutindo kita. Unsa ang kamatuoran, nga gibilin ni Jesus. Pinaagi sa iyang mga pulong. Itaw biblikal tayo. Dito sa mga haka-haka, kanang mga tradisyon, ay, mauni, kung kuan tradisyon. Dili, oy, basta ang Biblia. Wala tradisyon diya. Pulong sa inuuna. Bisan sa kabagyasan, di ba sa mo? So, ang atong oras mga Exon, 6:12. So, manamilit na ako sa inyong tanan. Unang-una, ang Ginoo magauban kani adtong mga matinud-anon kaniya. Ako mga pagampo, nakitang tanan. Ha? Makakita gyud sa kamaayo sa atong puy nga Dios. Atong una-unaon, ug di nato sayamon ang iyang sakripisyo pagluwas ka nato. Ato kini kanunay ibutang sa unang kasing-kasing nga maayo kayo ang Dios. Ug maayo kayo ang iyang plano kanato. Dili nato ni sayamon sa mga panandalian lamang na kaligayahan kini sa kalibutan. Bisang sa kapagyasan, di ba sa ilong mo ako, oh Diyos, dahigon ko pagkasimbang mo, alanggaran ko ikaw. Sabi sa nasa pa, magalu'y bayaw ko. So, hanggang dito na na mga Exon. Kaya nga itong oras naglakonan. Yan ako'y lakton mga Exon. Kalahin na din mga Exon. Paklik yun, ubasa sa Biblia. Ayag yun, kuhaan ka na, magsira ka, paminaw anang suno-suno o mga tradisyon na kalibutan na. Paklion natin na sa Biblia o tinuod pa na. No? Araw dilita maluko mga Exon. No? Atong ampingan ang atong kaluwasan nagyatag na sa Ginoo. Kanilibre man iyang kaluwasan higatag ka nato. Pero kinahanglan nga ato po ni ikinabuhi. Kaya di po nato ni ikinabuhi mga Exon. Walay mahimo. No? Naku ato pasalamat nga libre kini higatag sa Ginoo. Ato lang di nato abusaran. Kinahanglan nga atong sundon. No, atong pagbuhaton. Unsang mga butang, mga buhat nga angayan gid kaniya. Nga kita mga adtog langit. Okay mga Exon, maayong butag ya Pastora Adela. May butag ya Pastora, thank you so much. Ma'am Analo, may butag ya. Sa akong co-worker kaniya to, may butag ya sis Yagale. Kauban ako ni sa kaniya to sa mga treatment, no? May butag ya salig sa Ginoo. Ang Ginoo tinuod sa iya mga Exon, wala imposible sa iya. Ato rin yun, laungan o isalig na dito sa Ginoo. Unya, naapod ang pagpaubos. Kung sa iyang mga plano sa itong ginabuhi, siya na bahala. Kaya nasahin mo kita, nga iyang mga plano maayo. Atong dawaton. No, dito maguna kaniya. Muna nga, padayon sa pag-ila sa atong buhi nga Diyos. Dito niya pasagdan. Basta musunod ka niya. Amen?
Okay. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gusto ko kana. Apan ayaw kabalaka ang tulong sa Dios Hinuon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo ang tao mabuhi dili sa panlamang Adto ta sa dili pagtapos makagtulong usab nga isulti sa sa atong Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo sa kinabuhi atong ko programa karon sa pagtuon sa pulong sa atong buhay nga Dios. Kabaguhan. Madto kita sa mga pag-apo sa ngalan sa atong amahan Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta ug tagiya sa atong kinabuhi ug sa ngalan usab sa atong station manager Pastor Gideon Candelario ug sa atong sa atong usab nga taga-pamahala ini nga balok station 95.3 Pastor Sapri Candelario. Uban ang pwersa sa kalangitan ang gahom sa Ginoo. Mao'y dawaw sa tanan ang ngalan sa atong buhay nga Dios nga angay natong ituboy sa atong nga kinabuhi. Atong Dios nga walay pagkabako, Dios nga tinuod. Atong ihangad kaniya pinaagi nini nga mapag-ampo ang atong mga kinabuhi. Magampo kita. Amahan mo nga langit mo. Dios nga nagbuhat sa tanan. Ilabi na Ginoo sa among nga kinabuhi. Dios ka nga labaw sa tanan. Dios ka nga angay hilhon sa tibuok kalibutan. Amahan, daghang salamat sa imong mga pulong. Daghang salamat tungod dinhi amahan. Kami mahimo nga mabag-o tungod sa imong mga pulong. Salamat amahan sa imong paghigugma kanamo. Salamat amahan sa imong mga saa diri kanamo. Kung kami mosunod lamang mutuman sa imong mga sugo, dili mo kami pasagda. Ibubo mo ang tanan panalangin ug imo kami pagaubanan. Bisan pa taliwala sa among mga kaaway, mabuntog namo pinaagi kay naa ka nag-uban kanamo. Dili mo kami pasagdan, Ginoo. Salamat ugad. Salamat sa imong mga pulong. Ang imong pulong mao ra gyud among kinabuhi. Salamat Ginoo. Salamat. Nini nga dapit sa kabuntagon, akong gisaka niya kanimo. Ikaw mag-auban sa tanang katawhan, tibuok kalibutan. Ilabi na Panginoon sa among nangulo, sa among nasod, sa among presidente, vice presidente, o mga gobernador, nanungkulan sa tibuok nasod sa Pilipinas. Ibig sa uban pang mga nasod, mga igsoon, mga Ginoo ko. Salamat Ginoo. Naunta, o Dios, makita kanila ang iyong pulong. Uhawag sila, maabli ang ilang mga una-una, maangko nila ang gugma nga gikan kanimo. Aron Ginoo magamit kini pagdumala kanila ang paghigugma sa isig katawo. O magpabilin ang gugma, kalinaw, o kalipay sa matang usa. Ginoo, ikaw na sahig sa tanan. Ikaw na sahig sa tanan. Ikaw na sahig sa tanan. Salamat Ginoo. Ug ang imong pagbuot nay matuman, dili ang among pagbuot.
ang imong pagbuot mo ay matungan. Ikaw ang among ilhon. Ikaw ang among ituboy sa tibok namong makinabuhi. Gawa gami arang mahimo kung wala ka. Salamat, Amahan. Sa ngalan ni Jesucristo, Jesus nga maoy naghinglo sa among mga kasalanan dito sa cross. Salamat sa tanang sakripisyo nga imong gibuhat diri kanamo. Salamat. Ako nagaampo nga amo kini pagatipigan sa among mga kasing-kasing hunahuna. Aron ang tanang kaayo amo kining mabuhat sa among kinabuhi, sa among isig katawo. Ug ilabi na diha sa imong atubangan, Ama. Salamat, Ginoo, sa tanan. Salamat sa pagbantay. Salamat nga imo kaming itubag sa mga pag-am. Kaning tanan, O Dios, diha kanimo lamang ang tanan kay mayaan. In the name of Jesus. Amen. Kay ang pulong mo kinabuhi ko. Kay ang pulong mo kinabuhi ko. Okay, maingutag diha. Sabi ni Sis Elsa, maingutag istora uban sa atong buhing Dios. Amen. Maingutag sa tanan. God bless. Bye-bye. God bless kanatong tanan.